ba sa ato ang makaisunan ang presyo? Oh. Assuming na ikaw ang pinakadato dito sa kalibutan. Matter ba nimo ang price? Na importante ba nimo ang price? Bisan usa pa ka mahal isuon? Praise God. Why not? Naakan ba? Pero makaisunan, naadyo'y tao. No? Lalo na ang mga mahalon nga gamit, lalo na ang mga mahalon nga butang, tungod kay naadyo'y tao nga nandoy. No? O inana nga klase. No? Para sa ilabas, mas importante yun nga magsuot og pinaka-the best, pinaka-mahalon nga gamit na kaisunan. Okay. Diri sa itong next slide makaisunan. Kana siya ang pinakamahal karon nga sakyanan sa tibuok kalibutan. So ang yang worth is $436 million. So imo na siya i-convert na kaisunan sa pesos, that is 24,416 million. So inaana siya kamahal. Pero naano ba ang may kabuhag anak? Tunog kay na ay capable. Na ay tao nga pwedeng makapalit niini. And that is business. Diba? Gano'n maghimo mga butang para ka mo gain, para ka mo ilang siya. Tungod ka na ako'y mga tao nga nagkinahanglan. Of course, kung yung kagsakyanan, kay na hinahandod kayo ninyo, ang pinakadato. Kaya para sa kanila, ang price manggod na kayo matter most for them. Maunay tatak sa ilahan, no? Kung sa ganit, sige suot niya, ay, sige sakyanan. So, ay, gusto mo yung sakyanan, uy, anak dahil. So, katong wala sa Diyos. Nung may ilang i-invest ilang isang way. Okay, next, pag yung makaisunan is ka ng bag makaisunan. First, na ganit siya ha, no, ginagamit siya ka ng during sa kasal. Ang mga kasal-kasal, no? Kuweng tawag, okay lang. Praise God. So, gana siya na first makaisunan is Mowad 1,001 nights diamonds. So, naglubog na siya ang mga diamonds makaisunan. So, nagkatindad na siya 3.8 million US dollars. So, kung hindi mo na siya i-convert makaisunan, kaya ang dollar karon is 56 man daw. That is 212,800,000. Oh, bongga. Yan. Retire ka sa DepEd 35 years, 1 million na kapit mo makuha. How much more can me? No, kanak pa, di na lang mo trabaho, sige na lang kung nani mong ganit kumahan. So, anong naaman yun na kay sunan nga ng mga produkto ha? Tungod kay naag yun ay dato. Muna ka yun maka-ibol o palit ni. Ang kamahalaan hindi lang ang materialis, ang kakuti sa paghimo, ang process na kay sunan. No, hindi basta-basta. Okay, next. Kung gusto tag mga outing, suol kabalo ba mo isa sa pinakamahal na outing destination, bakasyonan, Pilipinas. Oh, kabalo no, Palawan. Ining Banwa mga isuol ni magkang per night 5.19 million per night ha. So kung pila ka night dito, kung tulong mo ka night, nagtaginting ang 15 milyones imong kwarta. No, bisag point something. Sa anong ganda mo ito. Pero gano'n na ang may resort na gitungod sa manini. Kaling Banwa makaisunan, mahal kaayo. No, ang ilang of course, including na ng mga amenities. Kana mag-surfing ka, magsakay ka, kung na ilang mga speedboat, scuba diving makaha, dahil ang lampag kahon. No? So, kaya lang galing nila nag-one sila exclusive nga dinner. So, inaala siya kamahal, pero puno-puno kinapon. So, naagin mga tao na kaisuundan niya. Gina-invest nila ng panahon, no? Siguro sila negosyo, gusto silang mag-unwind. Praise God. Okay, next, makaisuundan. Usay, katawaanan, no? No, pero kung yung pinakamahal, ito ang pinakamahal, siya ang pinakamahal na sapatos by the way. Sa lalaki. Oh, okay. Pinakamahal na sapatos that is Nazam Sikandar Zatar shoes from India. Anong mahal kayo sa mga tanan siya makaisunan? Kaya napuno-puno bulawan ng mga diamonds. Mahal ang isa ka mahal. Hindi po mo sutana, no? Murag kita na o kanang sukan. Dwarf. No? Mahal ang suot ng tao ka ng maratulong nila sa
mantikaw, ilang pisyaw. No, kaysa mo sa mahal lagi tayo, kung katawanan ko tanaw. So lalo man yun na kaisunan yan. Na ano siya presyo. Ang yung presyo na makaisunan na is pila yung price na Loy? 160,000 US dollars. So, convert na siya. Ang muna convert ano sila. Of course, bako din yung sunod. Ang mga lalaki, bilang sa basketball, Air Jordan with silver shoes. Inuupo 60,000 US dollars. So, 3 million kapin. So, anong mahal na kayo siya life kayo siya? Gaan pa kayo niya. Gaan kayo siya. Ikulog so gaan na kayo suunan. Mura lang lang sa hangin. Mura lang wala kayong sapatos. Pero protected ka. No? Muna siya. Ano mga players sa mga PBA, NBA, ang mga tao magtanong na sapatos yun. Sapatos ano niya o? Gusto na ko paliton yun. No? So sila sa tumayang people, bala sa sapatos, lahat sila delivery sa ano nyo, sport test. Importante nagpadaog dun ka. Amen? Okay, salamat sa Ginoo. Pero sa kung sa kamahal na agad pinag-invest ana. Heels, kini heels na kayo sa natin. Stuart, Witzman, Platinum, Guild, heels na kayo sa 1.9 US dollar million. So, if convert na nyo sa 56, that is 56,504 pesos. So, inana siya kamal, talaga nga heels. Kung suoton niyo mo na siya, alam, isang siguro, kung palit na ka o bitsin, huwag mo na lang suoton. Dili mo na siya maunsa. Dili na siya maputol. Bisa mag-dot ka o ganang giro. No? Dili na siya inana siya kamahal. Ang iyang mga pagkamaisula na gagamit is na siya nila diamonds. Dahil sulido ka ayo ang process. No, ang iyang materials na ginamit, grabe yung sulit. Of course, ayaw mo tanaw sa kong sapatos eh. Kaya okay na yung taon eh. Okay, next. Kung nagbalay mo kayo sunan mo, siya ang pinakamahal sa niya balay sa akong na-research, 7 billion. So that is, so of course, na infinity, kasagara namin, praise God, tagaan ka sa ginubindog na balay. Amen! Amen, praise God. Tagaan lang sila na wala dito mo. Praise God, sa tagaan kita. Siguro hindi mo sila nanin sa wako, ipigil nila sa Ginoo ang tanan. Pero wala pa na lang tao mag-invest kung sama ka inaani mo kay sunan. No? Nanupra na yun sila sa ilang kuwan. As what I heard na nakuan sila na ang ilang anak nagkasakit kay tungod sa kadaghan silang kwarta nga ginakaya silang balay ba. Ang baho sa kwarta dito, nakuan silang anak. So, munang ipamalit na lang nila yung ani. Okay, next, makaisunan. Kini si Sir Lancelot Incure Labrador, di siya makaisunan. Nung mahal ka din yung no, 16 million man US dollar. So, equivalent na sa peso na to si 896 million. Kaya ni Sir Lancelot Incure makaisunan, ginaklaw ni siya. No, ginaklaw ni siya sa former nga self niya. Ang iyang gene, i-preserve para ma-design gihapon ang iyang daw. Kanang picture din ha, muna siya sa una na namatay sa katibulan naman. Pinaramay duration sa life sa iro, 10 or 9, anak. So, kay dato na kayang tagiya, gusto niya ang sunod niya iro, parehas na gihapon niya sa ilang genes, okay, mga scientists na nagwan, so muli lang birth sa anong iro ka. No? So, ito yung mahala. Pero makaisunan. Hallelujah. Naatay pinakamahal ka ayo sa tanan. Kabalo mo, usa! Imong kaugalingon. No? Itulo imong kaugalingon. Unsay work nimo? Ha? Kaya ni paliton sa kalibutan? Dili kaya paliton sa kalibutan. Isaray makakaya sa pagpalit. Wala na yung lain. Pinsan siya atong Ginoo ni Jesus. Amen? Ato pala pa itong Ginoo. Dili ka mabuya itoon. Bago kayo, salamat sa Ginoo na atila. No, nindot kayo lang mga ipag-outingan. Pero na ay pinakamahal di ay imong kinabuhi. Atong kinabuhi, pinaka-importante. O ang bayad na kaisunan, wala pwing equivalent na monetary value. Ang monetary value karon ang accepted is trillion pata.
No, namata sa trilyon ng monetary ba, minsan si kanang napay, ang kwarta, dira takutog. Sabot. So, ang kwarta, yung pinakadako ka, trilyon pa takutog. Wala na biyan ana. So, sabay sila sa trilyon, Lord, for Lord, So, ilada mo kay sunan. So, si Jesus ang kakaya. Siya ra ang kaya mo bayan. No? Dili ang monetary place. Bisang pag ang tanan, kwarta tanan sa kalibutan, dili ka bayad. Di mo nako isuon. Kundi si Jesus Christ na. Jesus paid it all. Amen? Ang cost nato igsuon, si Kristo ra ang kaya mo bayan. Dili ang mga kwarta sa bangko, kundi si Jesus Christ lang. Okay. Kung sa ibutang rin sa pulong sa Diyos sa Isaiah 53 verse 5. Kung sa ibutang rin sa pulong sa Diyos. Minong ingon man yun ka nga, kung sa gidali ko ano yung Jesus, minong ipailan ng dahil ko niya. Okay, so husugot na din sa tres. Kining naglukat nimo na mahal kaayo, muuni ang iyang ibuhat ni Soon. Isaiah 53:3, sugot na sa tres. Gitamay nako siya o gisalikway. Nakasinapig siya mga kagunanan o mga pag-antos. Gani walay mutanaw kaniya. Wala na ko siyang tagda o di pa kawalay dinilamang sa bato. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita o kay angay mag-antos. O gipas-an ang atong mga alantuson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-atos silot kaniya sa Dios. Gani, gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Praise God. Napano siya tungod sa atong pagkadahutan. Giantos niya ang mga kastigo nga maoy nakaluwas kanato o pinaagi sa iyang mga lagod na nga anghel dito. Ako palakpakan kong buhay ng Diyos. Grabe ang pag-rescue sa Ginoo nimo. Ang pagbayad sa Ginoo nimo. Ang pagbayad sa Ginoo nimo, ang itungod sa imong mga faultless. Ang iyang kaayo, imo siyang itamay na siya. No? Okay. Giangtos niya ang kasakitan, niya kita untay angay. Mubayad ni ini, no? Gani, gisamaran siya, matungkol sa atong mga sala. So, ganito na nagbayad na ito, no? Kana, di ka apply, di ka mga loan, naabi na siya kung kumiker. Oh, yun, nakay kumiker din na. Kung di ka kabayad na, kumiker na mo bayad. Yan, mabayad ka ang kumiker. So, salamat sa buhay na Diyos. No? Pagbayad niya sa tuwa, ang bayad siya kay nag-actos. Tungod sa imong gibuhat, ang Diyos ni nag-actos. No, para ta makabatun o kaluwasan. Okay. He was cursed for our transgressions. No? Gisamaran siya tungod lang sa atong mga sala. Nangapang siya, crush. No? Nangapang siya for our iniquities. No? Tungod sa atong pagkadarutan. Upon he was the chastisement that brought us peace. Kung sa ito so giangkos siya ang mga kastigo, no, nga maoy para ta maluwas o pinaagi sa iya mga labot kita nga ayo. So, yan yung buhat sa cross igsoon, total paid na ta. No, wala na to interest na balik-balikan kanino bayad. Paid na ta sa Ginoo. Amen? Amen. Salamat sa Ginoo. Okay. Dili ta next makaison. Dili sa Isaiah 53 verse 12. Akong ginahan ng version ani is ang Tagalog na version. Palit ko na kung ng Tagalog na version makaison yan. Tagalog ko tayo lang sa. Filipino sa. Next Loy. Dahil dito siya aking parangalan. No? Munta niya dapat buhakod nato. No, sa akin kasama ang mga dakila at makapangyarihan. So if we give honor sa mga tao din sa kalibutan na nakahatag nato kaayo, how much more ang Ginoo. Tungod kay what Jesus did is that He, kusang loob niya ibinigay ang kanyang sarili. Bisa dilig angayan. Sige na, babayaran ka ba? Kung alang ibot sa Ginoo. Di ko angayan. Grabe naman kung bahad ako na kuma. Bayaran na din ka. No, bayaran ka sa Diyos. Kung sa loob niya
sarili at nakibahagi sa parusa ng masasama. Inato niya ang mga kasalanan, ang kanilot ani, iyang giako ang mga kasalanan mga kaigsunan at idinalangin siya sila'y patawarin. God intercedes in our behalf. Lord, kinisip ko ang Lord. Nagalit na ang silang tingnan. Kinisip ko suon nga anak, kaya akong anak Ginoo, mga lagan, makailan, magtutulong siya sa isang sundaran. He intercede in our behalf, mga kaigsunan. Okay. Andang na bata mga kaigsunan, mailhan nato ang the one who loved me. Ang usa ka tawo nga anda mahigugma nimo even at your worst. No? Bisag unsa pa dayon bisag unsa pa ka. No, bisag unsa pa ko. Kitang tanan, pero na usa ka tawo nga anda mahigugma nato. Bisan pa, no, bisan pa unsa aton nabuhat. Okay. Praise God. Okay, paliw ko sa next slide mo, Lord. Okay, gusto na ako isuon nga imo ni siyang basahon with declaration. Kini nga punto. The one who loved me even at my worst. Dilig siya. Atong si text nimo dito mo. Atong si promise nimo, dilig dito siya mo. No, mas makuha lang ka ato. No, mas hurt lang ka ato. Dili ta sa sure. No, kining one nga mahigugma yun nimo bisan pa unsa ka. Bisan pa unsa ang imong background andam sa higugmaon sa Ginoo. Amen. Praise God. So diri sa pulong sa Dios is Romans 5 verse 8 kasi but God demonstrates His own love for us in this while we were still sinners Christ died for us. So, apan ipakita sa Dios kanato ang iyang kadako sa iyang paghigugma kay sa makasala pa kita, no, bisag makasala pa ta mga kaigsuonan si Kristo, no, nagpakamatay alang nato. Amen. Kaya niya hatag ang iyang kinabuhi nato. He is the one who loves us even sa ato mga verse sa pagkinabuhi. Praise God. Okay, next na kaigsuonan, tuod man, no? Unsa day naa sa tao, nganong nauna-una dito sa Dios. Okay? Unsa day naa sa tao, nauna-una man dito sa atong buhay nga Dios. Nulingon si Psalmista David diri sa Psalms 8 verse 3 to 4 niya siya, who am I that you are mindful of me? Unsa day mo Ginoo nga imo gyud kog taga-abili. Isa man daay ko. Nakapamutaran na mo anak ko galing mo sa Hisoon. Unsa day naa sa imo ang ginuhuna ka sa Dios. No? Ginuhuna ka sa Dios makaisulan tungod kay higugma ka sa Ginoo. Amen. Amen. Praise God. So diri ta makaisuonan sa atong gibasa nga teksto ganina diri sa Romans 10:10 tayon sa 20. The simple man and the character of God. Taliwala sa gibuhat ni Kristo sa cross, sa iyang paghigugma, giangkos niya ang tanan, no, gisamaran siya sa itong mga sala, nagapangon siya sa itong katakutan, no, giangkos niya ang kastigo, makisunan, pinagis siya mga labot kita na naaniwan ang gimuna-una mata sa Ginoo. Anong giako man sa Ginoo ang tanan? So the simple man, we are simple, but we have a good character God sa atong kinabuhi. Amen. Okay. Sa atong ibasa diri na kaigsuonan sa verse sa 3 diri sa 10, 11, 12 kana paingon na sa 14 adunay na kaigsuonan nakita sa Ginoo. No? Nagtanaw ang Ginoo sa iyang mga binuhat that it was good, during siyang creation, yung Ginoo nga pleasing, nalipay ang Ginoo siyang gibuhat pleasing sa iya sight. Pero na ay mga moment makaigsuonan makaingon lang ang pulong sa Dios din sa Romans. Dili labi na sa verse 10. Kay ang kasulatan ng ibong walay kayong tao nga matawag despite sa iyang gibuhat. Kani makaingon siya nga wala kayong matawag, no? No one, no? Wag ang tanan na niya gikan sa Dios sa iyang gibuhat dito sa kontrol diya pagigihapon ng tao, no?
Walay nakasabot kung nakita sa Ginoo. So na yung mga priorities, makaisunan, wala na ako nakatag totally sa Ginoo. Nga naman makaisunan, because first makaisunan, yung sinful nature sa tao is, firstly is man was repeatedly failed to reach the expected mark. So na expectation ang Ginoo sa inyo. No? Na-expect ang Ginoo nag-expect siya sa imo nga ikaw magibuhat sa Ginoo adto na kay purpose. Unsa may purpose sa Ginoo sa imo para magamit ka sa imong kahinayaan. So mo biya lagi mo nga naman lagi. Unsa may difference sa confession of kanang word nga repentance. No? Ginugag sinugahan nakasukasan. Dilugsuhay ka, dilugsong man tayo sa Ginoo. Pero nga naman makaisunan, ang repentance magkaisunan is not a total surrender sa Ginoo. No, ang confession, di ko na kang istorya, ngayon, nagbalik-balik na niya mo kasi inyong gibuhat. No, wala nimo na totally surrender sa Ginoo ang tanan. Kinadala ka nadala ka sa mga sitwasyon sa atong kinadala. Of course, we are not perfect. No, we not perfecto tao rata. Mo galing na ang ulong sa Ginoo, no, nga mag-instruct nato so nakita sa Ginoo, ni tanaw ang Ginoo sa iyang mga binuhat. Siya wala niyo ko nakita. No, wala yun. He cannot find even one exceptional. No, wala. Every single one of them has failed to reach the mark. Ang standard sa Ginoo, grabe. Muna siya sa Romans 6:20. All have seen and fall short of the glory of God. So na siya standard. Ako na ibalik-balik. So ang standard sa Ginoo, dili nato mahayag abot. Muna na kagsanta sa himaya sa Diyos. Muna ang bayad dahil sa mga kasalanan is kamatayon. Okay. Every single one of them has failed, no? To reach the mark of righteousness that God expects us sa tuwa. Nag-expect ang Ginoo sa tuwa makaisan. Pero, bisan pa ang pinaka-saint, kinang mga apostles, kinang mga prophets na kaisunan, they are also not exempted. Kita mapakyas ang punta na kaisunan. Okay. Usa ka example ani daghang kay mga example pero usa sa mga ginganlan is kini si Noah makaisunan. Ang pulong sa Dios kagayon sa Genesis 6 verse 9, Noah who built the ark is described as just man, perfect in his generation. Di man ka grabing pagdayeg sa Ginoo, walay mataw ato sa iyang generation kundi si Noah. Pero dahil mga moments sa iyang kinabuhi, igsoon nga after sa mga lunok sa iyang kinabuhi. No, diin nagsugod na dahil iyang fiesta, celebration. Kaya kung sa'yo nakitabo, sa sige nag-inom makaisunan, no, nahubog siya, no, he got himself to drunk, he shamefully exposed himself his time. So, wala na yung bantayan na sa'yo hukong makaisunan na nahubog siya. No? So, liga. So, naay nabuhat niya shamefully. No, diha nga wala nakapahinga sa Ginoo. Pero finish ang story makisunan dali mo ning basa indot kaya nga hitabo. Kanang pag-honor sa tumagingtanan ni tao. You should not get even kung sa man sila, learn to love them. Ano bitaw ka na hindi mo sila tagaan kanang ikaw magbubuod. Kay isa sa iyang anak ani si Hab, kung imo siya kanang story anak, niya makita-aw yung papa. Yung nakahupo, inatanaw ba? So, pagkabalo siyang papa, kabalo mo sa ang iyang punishment is may mo siyang sulubod sa iyang mga sulubod. Ilang. So, unsa ba ito mga ginigdanan? Hindi na kung papa na imong ibutya kung sa imong mga daotan na nabuhat, wala tayo karapatan. No? Unsa sila, ako na sila iampo. No? Kung nakita na ko sa itong mga estudyante, ako pila man na-feel sorry kay ko, kay most of them are kanang product of broken family. Yung kugit, yung sa manili, walay papa, walay mama, ibangya ang bilikanan. Grabe, di ko mo, tidak ko kasing-kasing humorgo sa dahil sa utang ko grade 6. Naluoy kayo ko sa kasangtan sa ilan ko, kamo, ayaw din mo get even sa inyong papa, bisa bibiyaan ka, magkabay pa ka. No, iampo imong papa, ayaw, pag nag-ibangulag, mungkin ka na, papa man, kung ano dito man, ito yung sakit-sakit, ano, itong ayaw.
imo tong papa iampo imong papa. No nga imong papa makamata, makabalo sa kamatuoran. Na naa ka higugmahin lang gyud siya iampo siya. Makaduhog ko siya sorry kapiman na may pamilya anak ba. Ito, what kind of society we are? Kung wala yung mga tao na dato sa Ginoo na mamut aning young minds. No mga usahay masaktan anong grabe ka lugi sa matanan kay lana diyan kinabuhi ay. So lana makaisunan. So unsa may shameful nga nabuhat sa ato ang mga parents, dili na ko siya ikalag-alag, impose pa jud anak isuon. No, dili maayo. So muna yung tamo siyang anak. So naipon na siya kulipon sa iyang mga anak. Secondly, nga example makaisunan ko si Moses, no siya ang usa ka great deliverer sa Israel. Siya gigamit sa Ginoo nga nakagawa sila sa Ehipto nga kaisunan. I-consider siya sa Dios nga God's faithful servant, no? And siya ang privilege nga na-receive sa Book of Law, no? Sa Ten Commandments, ng duha ka stones, naka-tablets, makaisunan, na nakasulat ito ang Ten Commandments, no? Then, but in a moment of fully, he did not honor God. So, of course, sa kanang mga murmuring sa mga tao, kaya din ko, Moses, ano sa mga dili? Nakagawa sa mga dili, sa naman nila, bantay na dili. Kutol na kayo, nagami mga reklamo, mga sayo na siya nagbantay ka, kapay siya guro. Instead, yung tayo ikuman na kayo suunan para magawas ang tubig, ipong na niya suun. No, sama kayo, bintang mo, kulabot ka sa nabundak niya mga isuanan, he struck the rock twice. So, unsay na yung mga isuanan, get water instead of speaking to it. So, for that blemish in his record, he could not enter the promised land, the land of milk and honey, Canaan. Wala siya naka-enter, wala siya nakakita. Ay, mo ditong promised land. No, ang lugar sa land of milk, gatas o pulot gata. Perfume na, nag-promise sa Ginoo, ipapagawa sila. Hindi ko siya nakakita, namatay, hindi siya nakatulog. So, sa iyang fault nga nabuhat, makakaisunan. And that is sometimes we are. Next, makaisunan, is si David, makaisunan. David described, alibot sa Ginoo ba kayo? Every one of us, yung isang tungalan daw, wala butang na sa pulong sa Ginoo, pero kita mga kaisunan, tungalan na ay sweet meaning. Tamis ka na meaning diha sa iya ang ginharian. No? Si David, i-consider siya sa Ginoo as the man after God's own heart. Iman ka? No? The man after God's own heart. Pero kung sinakita ko mga isunan, he was tempted. He fell into the sin of adultery. So, kaya naibog siya mga isunan sa iyang lustful, no? Tawahanan kaayo. So, tungod sa iyang tinguha mga isunan, kaya nakapatay tagit siya. No? Muna yung nahitabo ni David. And David, ang nahitabo ni David, of course, God is God of justice. So, si David, ang iyang mga anak, sa iyang mga generation, so, nakapuy na nahitabo ng mga murder. No, yung anak, basta, like something po yung nahitabo sa pamilya ni David nga, as penalty, as a part of the yung nabuhat, na siya na-establish nila sa Ginoo. Okay, praise God. Okay, secondly, makaisunan, kaya na wala, nakita ang Ginoo, wala may isa-isa na matarong. Next is, secondly, nanong man yung ng Ginoo, wala man yun nalipay ang Ginoo, is fight sa iyang ibuhat sa tuwa. Tungod kay every part of man's being is permitted with sin. Ang saan ibot pasat ng permitted? Permission, permit, kaya para maka-take an exam. Ngayon kasi permitted na kaisonan is maka-spread ang gitugutan na musulod ang sala pinaagi sa part sa itong body. Na-bless ito ano yung kuan ba? Ano nga, dili nga part ba? Hala, ang ato din sometimes ang mga part sa mga body affected di ay. O, di ba i-mention din sa verse 13, ang tutulan nila sama sa binuksang lukmanan. Asa imong tutulan? So, anong ginawa ka ng tutulan? Wala siyang binuksang lukmanan. Gigamit nila ang ilang mga dila sa paglimpong. So, ang dimension is imong tutulan, then ang dila, at imong abil. So, saan mo rin siya ka-importante makaisunan? Okay.
Kini tulo ka parts makaisunan the throat, kini ato ang tutunlan, throat na kaya. Ganun storya ta ano may sounds mo pudos, then ang atong tongue, atong dila, ana. Then atong lips makaisunan. Kani tulo makaisunan, isay igok tulo ang birada di ay kung makasalat ta, kung nabantayan din natin isuon. Okay, the throat, the tongue, and the lips are heard together whenever we speak. Tinuod. Ano nga yung may sound ng gawas ng bakbak kay nag-combine na sila. No? Dili ko pwede nga. Sige. Di ba? Di mulihog ang lips. Mulihog din silang tulo kung may words ng gawas. The vocal cords in the throat produce the sound with the lips and the tongue shape that sound into recognized words. Ang buhat na sa lips o atong tongue para ma-pronounce ang words properly. Ang throat siya ang naghatag ng sound. Then, para masabtan ta, gitabangan ta sa itong dila o atong mga ngabil. Kini siya tulo, however, when all these three parts are damaged, kung gamito nato ni siya sa pagpamaka, no, sa dili maayo, mga igsunan, no, it produce the work together as unimaginable. So, isa na ka po tuloy igo. Bakit talaga, nalagi cancer sa throat, nalagi cancer sa tongue. Di ba po man siya? So, affected din na siya. Partner din na siya. So, sa ginong din sa pulong sa Ginoo makaigsunan sa Matthew 12 verse 34. Out of the abundance of your heart, your mouth speaketh. Kini akong baba makaigsunan no say masukot nakalay makastoya tag dili maayo. No, kung gusto sa Ginoo din kailangan dili ta mag-istorya mga words, mga negative words, mga bad words na not pleasing nila sa Ginoo. Tungod kay ngano makastorya mo ang pulong sa Ginoo diri tungod sa insay naa sa imong kasing-kasing, no? Kapuno sa imong kasing-kasing, mapuno gan imong kasing-kasing, nakikay ko ang kasing-kasing, makastorya gid ka. Tungod kay sa Proverbs 18 verse 2, the life and death are in the power of your tongue. Kanang imong bakbak, antayan nila sa itong babaisuon. Kay naani siya'y gahom nga mahitabo. Kung natay istorya, wala na yung dili, isang po sa likas, kusukok nato, may magpuggan nato, kay pwede na siyang mahitabo. Sama sa gingon nila, magawa na natin yung bakbak, affected na dito yung throat, yung tongue, yung lips, mga isolan. Okay. Sa 1 Corinthians 6 verse 20, sabi mo sa you were brought at a price. Okay, use your body for God's glory. Bayaran ta sa Ginoo, mahal kay pagbayad sa Ginoo sa tuwa. So atong gamiton ang atong mga lawas para sa kahimayan sa Ginoo. No? Okay na lang, normal na lang ang pagwapa ta, pero ang atong pagwapa sa Ginoo. No, dili ka mapansin ka nila dili. Grabe yung kuskus din niya para na ito sa tao isuon. Ang atong buhat anything, ang atong buhat nasa-pleasing sa Ginoo. Mo siya pila ka-importante. Praise God. Okay, sa Ephesians 5 verse 16, speak to one another with songs, hymns, spiritual songs. Sing, and make music into your heart to the Lord. So, kanato mga bakba, ato ni gamiton para makadahil sa Ginoo. Kanato gawas ani mga fruitful, mga words na nakahatag o kahimayaan sa Ginoo. No? Okay. Sa verse 14, din sa gingon din sa puno sa pait ang ng mga tunglo ang ilang mga bakba. Okay. The mouth is full of cursing and bitterness. No, kana mga negatibo kay sa katanan, mga istorya sa bakba kay and it will affect no sa imong body. No, God reminds His words sa Psalm 103 verse 5 that tells us that God satisfies our mouth with good things. So, kung saan nila mga maayo, dapat magawa sa mga buk ba masabok, nga dito na ka masuko, dili, pwede ka masuko. Pero kanang words nga magawa sa imua, kailangan sutod po sa pulong sa Ginoo. Dili ka makapasilo sa imong sikatawo, dili ka makasilo mga bad words, no, mga bitterness, mga cursing, mga tunglo. Luto sa ikaw na salamat sa Ginoo kay wala na sa tuwa kailangan sa Ginoo. So may kaisunan so naaman usay dapat sa gikakakontrol bila nakasuko pero salamat sa grasya sa Ginoo nga dili na eliminate nato na
bisan pag-say sa iya nga ano ta ka kay kuan ka ana dili say kita mga blessings sa iya inspired sa kanang gibuhat niya sa tuwa. Encouragement. No, wala tayong mga insunan nga wala na natin nakita. Dili tayo ano ito, mo na sila kanya wala na dili. Ako sila lang po encourage na po sila para madala sa bilang sa Ginoo. No? Para okay. With good things so that your youth is renewed like eagles. So, ganito yung mga maayong mga pulong sa Ginoo, makahatag din natin siya ng puso. No? Ang talipay sa Ginoo mo yatong puso. Praise God. Okay, there is a verse 15. Sa Ginoo, gipakasayo nila ang pagpatay. Okay, gipakasayo nila ang pagpatay. Ihay kalaglagan o kasakitan sa ilang gamitan. Okay, speaks about the feet are the sweat of shed of blood, no? Kana siya na picture magisunan, ang tao ano man nga nariagom din siya sa kapahamakan, tungkol kay niadto siya dito. No, sabi mga dito, kay imong tiin, imong itugutan na maabot ka ana ng place nga dili ikabuto sa Ginoo, dili unta gusto sa Ginoo nga maanak ka ana. Tungod kay ang gusto sa Ginoo kaning ato mga tiin na kaigsunan. No, in contrast sa nahitabuan ng kaisulan, ang gusto sa Diyos sa Romans 10 verse 15, na ang atong mga tingid ay dapat manglakaw siya para sa pagsanyaw sa tulong sa Ginoo. Pagdala og maayong balita sa og mga maayong butang. Ano man kailangan ka mo share kay daghan kay mga tao no na una-una may ani na dito no ano man uban mga tao igsoon ano man uban nga naghigog sila kay walay somebody na nag-share sa ila no sa gugma sa Ginoo sa kaayo sa Ginoo. Okay. So daghan guys ang tanan ang napahamak na igsoon. Kini atong tingin ato ni gamiton para sa pagsanyaw sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Tama tong gingon ni Pastora, no? Ang iyon siya kanang opportunity niya to share the gospel sa mga kauban niya dito. No? Asa ka ibutan sa Ginoo gamitan igsoon, no? Para ka makasanyaw sa pulong sa Ginoo. Kung naka-conviction mo, share sa pulong sa Ginoo, no? Idaklit sa iyong conversation, no? Okay. Feet as used, no, symbolically in scripture as representative of intentions and actions of men. Kani atong lawa, atong tingin makaisuunan, intention yun ni sa tao na asa sa kaingon. So, ano na atong makadina? Kaya gusto nimo, di ba? So, nag-represent sa usa ka. Where a person's feet go, they go. Kung imong convention na dito ka maato jud ka, the feet are simply the mechanism by which persons goes to our certain places. Sa eskwituhanan sa gabahin, kining feet na kayo nag-symbolize siya sa intent, behaviors of a person. No, asa ka kaingon? Di ba, kailan mo, kining siya kay, nahilagin yung kinabuhi ay. Kay mostly, pag-uman sa trabaho, dito yung sa mga, sa simbahan, sa mga fellowship, no, makita sa iyang asa, iyang mga lakaw. Amen? No, makita po din mo ang kabaligtaran sa kalibutan, asa sila mas malibay. Dito sa mga salsigan, dito sa mga usapan ng mga gambling din ha, nirakot sila paingon. So, imong din makaisunan mo, asa mo na imong tiin, dito po ka paingon. So, therefore, nag-represent din siya sa imong intention, sa imong action. Kung kung pag-desisyon sa imong kasing-kasing, imong tiin mo sunod. No? So, ang gusto sa Ginoo, kaning atong tiin makaisunan, ato ni inlakaw, ato ni gamiton para no, sa pag-intend sa mga tao para masira ng mga tao may tungod sa kaayo, no? Pag kinabuhi ng mga tao, sa tubangan sa Ginoo. Specific din sa Ginoo din, no? Okay, next, makaisuunan. Okay. God's law convicts every man of sin. Ano ba niya? Importante yun ang pulong sa Ginoo. Na wala nila niya maka-change sa tuwa. Ang gugma sa Ginoo, ang pulong sa Dios, isumot kaya ato nasabtan ang kamaayo sa Ginoo. So that the moment ka ang tao makabasa siya, makadungog siya sa pulong sa Ginoo, sa mga balakod sa Ginoo na kaisuunan. Dili na siya pasabot na kaluwasan niya diha na puso. Kung dili nang nakamukanbek na siya sa iyang kaugalingon, nga makahatod niya sa kaluwasan.
No, mananahan mga funeral service. Ano na ang may mga kanang birthday fellowship? Ano na may mga dedication? Ano na ang mga number sa Ginoo? Kaya kanang uban nila nga nangapil nila nga wagdang ha. No, wala din ang ilang sinunod kao na siguro. Pero sa diha nakadungog sila sa pulong sa Ginoo. Na Ginoo na abrihan ang ilang salabutan. Ay, inana di ay naaday nagbayad sa kunsana. Dahil sa nagkunsa ko ka daotan. No, na ay Kristo nga naghatag yung gihatag ilang pabalingon. No, sa mabisan pinsa na mutuo. No, makabato, magkaluwasan. Dili man siya at the moment na daruluwas dahil siya igsuon. Pero sa dahan na moment, kaya minaw siya sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo, nag-convex sa iyang sulod. No, niligo sa iyang sulod na kaigsunan. Dayon hangtod na nainhan ng Ginoo. Then, sige, mga lagot ko sa Ginoo. Amen? Praise God. For when they are correctly understood and applied, they will convict man and show sinful he really is. Okay, all of us are guilty before God. Sa kitang tanan, wala ta ako. Daghan ko kayo siya. No? Daghan ko kayo sayo. Kitang tanan, say mga sayok na kayo suunan. No? We are guilty before God. We are all sinner creatures who all deserve to be condemned to hell. Ang ako ng bayad, dito na sa impyerno yun. Kung wala yung bayad nato, dito yung tapaingon igsoon. No? Tungod sa itong gibuhat, pero praise God sa gugma sa Ginoo. Amen. Dili ka sa karakter sa Diyos. No, grabe dito ang mga gibuhat sa tao, no? Sa kaayo sa Ginoo, pero mong po gibuhat sa tao. Pero dili ka nga naman inaanya ang Diyos igsoon. The character of our God, the one who loved us even at our worst. Kita lang kung God demonstrated pinaagi ni Ginoong Jesus, no? Jesus died for sinners. Okay. Sa Galatians 2:20, kung sabihin mo din sa pulong sa I am crucified with Christ, nevertheless, I live yet not I, but Christ live in me. So, dili na kita ang nabuhay makaigsoon. The moment nga atong idawat si Kristo, nga atong personal na Diyos manuluwas, i-acceptan niya na isip anak makaigsunan, dili na kita ang magbuot kung dili si Kristo na. Kaya kung si Kristo na nagbuot sa tuwa, magkinabuhi po kasama ni Kristo. Amen? Okay, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which is now live in the flesh, we live by faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. So, therefore, makaisunan, ilang imong gidesisyonan, imong giilang nga Kristo, nga ni bako nimo, nihatag nimo chance siya makaisunan. No? Dahil dakong katuyuan sa itong mga kinabuhi. Tungkol niya, ang tao makaisunan, most of the people, we love only those who love us. Ang nature sa tao, gugmao lang nimo kay siya na higugma. Katoy siya, wala po siya nito, higugkaado niya. Those who love us and those who bring us joy and happiness, tagahan ang pagtagad kay nakahatag ko siya kalipay. No, na-enjoy kay kasaya, dito na po ka. So, choosy kay sa matanan. Pero makaisunan, but God said His love all sinners. Ma-Muslim makadina, ma-Indiano makadina, kung sa manimong race makaisunan, kay apil ka sa gugma sa Ginoo. No? Walay limit makaisunan, gugma ka sa Ginoo. He loved the unlovely. Kanang ginahangayan, gugmaon, kasi gugma sa Ginoo. He showed His love through the death of His Son on our behalf. So, tungkol sa gugma sa Father, yan gihatag si Jesus Christ. No, kaya wala lagi isang insan na makabayad sa itong penalty, sa itong sin, kundi si Jesus Christ lang. Muna yung gihatag ang iyang own life si Jesus, yung kinabuhi para ikaw ako, no, dili na pagahugman, kundi we are freely. No, gibayra na ganit ka, kung gibayra na ka, gawas na ka. No, free na ka, wala na ka sa gipulong. So, na ka sa gawas, gibayra ka, dahil nagbayad mo si Kristo. Muna siya nga gibuhat ni Christ sa tuwa, na nakatako ang gugma sa Ginoo. Unsa may benefit sa pagigugma sa Ginoo? Okay. Unsa man ang benepisyo no nga ato makuha sa diha may gugma ka sa tungkol niya Dios. Sa Psalms 103, okay, sa Psalms 103, makita verse 3. Gipasayo niya ang tanan kong sala o giayo niya ang tanan kong balatian.
Kaya diri sa verse sama sa gilayon sa sidlakan, gikan sa kasagpan, mausab ang gilayon sa pagbutan niya sa aton nga sala. Name it. Unsa ba kadako ang sala na buhat sa tao? Pwede kang makalilisa kapag sa ka-dream. Pero kung naka-murderous, kayang masayoon sa Ginoo. Amen? Inaana yung dako. Sama sa gilayon sa sidlakan, east. Unsa ba east? Diri. Payon sa kasagpan, makaisulat. Kaya imong cross, imong kamot. Kaya dili nimo makita kung sa kagamay ang imong sala. I-compare sa gugma sa Ginoo. No, so therefore, wala na tayo kaya sa sala man tayo ko, dili tayo ko ani. Ang gugma sa Ginoo mga isa andam yun siya, no? Inana niya dito. Gipasayon niya nato ang mga sala o giayo niya ang tanan nato mga balatan. Spiritually, no? Dili na tayo ginapos sa atong sala espirituhanan na kayo sala. Spirit of God's love removes the barriers that separate us from Him by concealing the depth of sin or sin, so that we can enjoy the loving relationship with God, with Him. God's love removes our sins as though they never exist. Ang gugma sa Ginoo mga isula spiritually, kananayon na kananakay gitaguan permanently. Ganun ka gawas nun, no, nakaipas ang permanently. Lain kaayo, pero salamat sa Ginoo siyang gugma. Irimo, gitangtang niya, nagbutay-butay ba? Kung naapa na siya baha, dayon ay dako kay sa matanan niya kanang bridge, dito ang mga gakmo na butang. Gilimpyuhan ko talaga sa Ginoo para mawala itong mga barriers, no, nakasiparate, no, dinha sa imo ang kanang umingutang dira sa Ginoo. Gusto sa Ginoo ma-enjoy na ka yang gugma, no, maka-establish sa relasyon diha sa iya. Tungod kay ang gugma sa Ginoo makatangtang, no, ang gugma sa Ginoo can able, no, to remove our sins though they never existed. Okay, so salamat sa Ginoo nga di na tayo sige nagsimba, no, nakabalo sa kamatuuran, nagutay na plano sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Kinabuhi walay katapusan ang gihatag sa Ginoo. Kinsa man nakabalo ay ang kabalo. No, wala siya nga ginapos na gihapon sila. Wala siya kabalo sa kamatuuran. So, we are spiritually, no, free, redeemed, no, by God's love. No, God removes the barriers that separate us, no, sa ato mga sala. No, salamat sa Ginoo ni Ana. Mo bilang reason nga namusimba ta, mula mising kay muday ta sa Ginoo, malamig kay muday sa Ginoo. Bisan ikaw lang isa makadayeg ka sa Ginoo, tungod kay nasaktan ug nailhan mo ang Ginoo, unsa siya ka maayo sa imong kinabuhi. No, nga panahon nga maglisod ka design, pero salamat sa pulong sa Dios nga muhatag nimo guidance. No, nga muuli angay nimong buhaton. Muna nagkailangan kita permitting intimacy sa presensya sa Ginoo. Okay. Along the way sa itong kinabuhi na along nakabalo nga naadira ang mga struggles, naadira ang mga gubat, mga bugbo sa kinabuhi, na kinahanglan ka makaisuna aromadura, no? Full armor kita, no? Kailangan permitting ka, equip kita permitting sa pulong sa Ginoo. Para kabalo ka mubatbat sa mga sitwasyon, para dili ta malos. Ang ato ang decision is dili bitaw defeat only victorious. Ano mo ba daw buta tungod kay dituot ta sa pulong sa Ginoo? Ang atong decision sa pulong sa Ginoo, kung ginagahapon sa kasal, ako mo madam, kailangan fullness, kailangan full. Kailangan si pastor, dili na gyud ta magbase sa pulong sa Ginoo. Ang ato mga decision sa pulong na sa Ginoo. Every time na may problema, dili ka sa pulong sa Ginoo. Kung nasakitan ka, asa man ta? Ang pulong sa Ginoo na imong dili. No? A merry heart to is good like a sea. Mag-uwi ko, sigong gilas sa problema. Sigong gilas, wala ka hapon. Problema na ka. No? Problema na ka. Ay, wala tayo kuan. Kwarta na ka. No? Ako'y Ginoo. Amen? So, muna siya, ibak-bak na ito ang pulong sa Ginoo. Emotionally makisulat sa 103 verse 3. Sabi, much of our physical and emotional illness is due to our moral failures. So, ano mo sa'yo, makasinatiman tag emotionally, dali kita makonekta, dali kita masilo, makaisulat, tungod sa atong mga desisyon. In removing the sin and guilt from our lives, God's love
brings healing to our emotions. So, kulang ito sa Ginoo, ang gugma ito sa Ginoo, na makahatag ng healing. Lord, kasay mo rin din ko basay sa pag sa mga Ginoo, no? Isa dalan ko mga unfaithfulness sa imo, faithful gyapon ka. Isa na ala ka daw, ano ka mata pa karon? No, we last week na kuan nila, inamatay yung tag 100, basta na mamatay ng extra. Lahit ko itong bayan sa ang division office, lahit ko itong pilang buk mamatay kay G-Sport. Sa mong district, kung na mamatay, 100. Namatay siya, isuon, kinatulog na. Ang sa mga maayon sa Ginoo, kanang pagmata nato, no? Ay, salamat sa Ginoo! Siya, wala siya kapag namatay siya. Ang kapait kung namatay ka, na wala nang alagad sa Ginoo. Wala ka na tinuray o na pangalagad sa Ginoo. Unya, kaya asa mo nakaingon, kapag mo na sa kamatunan, muna siya, every time, isa itong mga kinabuhi, no? Muna gingon din, sometimes, kaning mga emotional, physical, mga illness, mga emotional, kung saan, kaysa na mga failure rate tungkol sa mga desisyon. Ang gusto sa Ginoo is, kanang si, mga guilt, sa mga kinabuhi, mawala na siya, pinagling sa gugma sa Ginoo mo siya, yung healing na ito emotionally. We are, of course, sometimes na-affected sa mga pangitabo, mga sign. Muni, kinahanglan tatlo. Salamat sa pulong sa Ginoo, makahope ka ba? Hope for. Lord, salamat Ginoo kay pulong na Ginoo niyo provide. His grace is sufficient. No? Ang grasya sa Ginoo sufficiency. No, na ang pulong sa Ginoo mo heal emotionally na kamuhatan na ito kampante. Wala mo siya writer, kampante. No, like, kaya kita sakalit na moment na adayon ang sakalit na moment na adayon ang pamaagi sa Ginoo nga wala na yung expect pero tungkol sa Ginoo makayo na ka nga mo na ang imong buhaton na isunan. Next, eternally, okay. The pit is the pit of death. Ang bungaw na tayo, no? Ito ang pinakasalagi ang tao. Pero ang gugma sa Ginoo nag-rescue nimo. Ang illustration ani nakaisunan is murag tag naa sa pampang, no? Kitang tanan, sarang siya nga illustration is murag tag tanan na ang taka sa mga pampang nga nagkumbitay bitaw nga grabe kang hapo kay ang inadong. Yang naglintag sa bati nga murisyo nato nga mupamak mo pasaka nata kay kung dili ta ma-rescue, mahambog sa tanan ito ug mapulbos kita, no, sa ato mahimo kang ma-destroy, mahimo kang mapulbog dito sa ilalim. Pero salamat sa gugma sa Ginoo, ang iyang kamong igsuon. Minsan, nanaw ka sa bakba, sa buaw, sa kamatayon, nanaw ka sa bakba, sa kasalanan, pero girescue ka sa buaw, na delikado kayo ang imong mahaaguman. Girescue ka sa Ginoo. Rescue, God's love rescues us fallen humanity from our all bent on destructions and grants us eternal life. Kanindot anak, ang pag-rescue sa Ginoo, para magtagahan pag-ibag kinabuhin dayon. Wow! Grabe yun ang promise sa Ginoo, no? Kung masagtan na grabe. Nindot, how amazing, not grabe. How wonderful, no? Sa kanta ba, how wonderful, how beautiful, name above every name, ay grabe. Ikaw, makasasala ka, na nakasabong ka sa kamatoy, you deserve that. Wow, Ginoo, deserve mo na. Tagaan natin ka sa maayo, di makakong ka, di tagaan ka sakto. Tanan na maayo, dihatag sa Ginoo, pero di mo gihapon gipili ang dili magparimay sa Ginoo. Pwede ka biyaan sa Ginoo, pwede ka bitawan sa Ginoo para mahalaglag ka. No? Pero sa gibuhat sa Ginoo, iyang stretch arm ang iyang hands. Gikuha ka niya, dahil tag-promise ang mga pinabuling dahil. Amen! Praise God! How amazing the love of God is. No, grabe, ang gugma sa ginindog, kita ko ay gugma sa Ginoo sa tuwa. Dili ang tatali sir, pero diyan yung buhat ang tanan. So, okay. Okay. Sa verse 103, verse 5, ang sabihin sa tuwa, gibuhong niya ako sa mga maayong butang, aron magpapilin akong batang iubusgan sama sa agila. So, unsa man siya, physically na kayo na ang gugma sa Ginoo gives us strength, no? Like a father desires to give us the good gifts. Kung ang papa, naguna-una siya mga maayong butang para sa iyong mga anak.
how much more ang gugma sa Ginoo. Nahakal lang kusog kung endurance, kanang lahutay ba? Kanang endurance ba kalahutay bitaw? Bisan usahay dili kailangan ka taas mo pag-deliver sa Ginoo, ang panahon sa Ginoo, pero naagay mo lang Ginoo magtanaw nimo. Sige po, padayon lang ba? No? Sana, hapit na ka mo daw, pero naagaw mo lang Ginoo nimo. Ang inyong mas naaral na hapon ang mulat nimo, no? Jesus, the embodiment of God's love, came enjoying life, and He wants His children to do the same. So, si Jesus Christ na kaisuunan, nag-representan siya. Nag-represent siya, nag-symbolize siya sa gugma sa iyang amahan, no? Naghatag na itong kalipay, no? He wants His children to do the same. No, ang gusto sa Ginoo na masinapin nato, unsa talaga ng word na free, ng relieve, redeem, kana siya ng excitement mga. Isa ka na ko imuutang, na yung magbayad sa imuutang. How? Nalilot ana. No? How much more ang imong sin? Nagibuhat sa Ginoo. Ikalimutan na sa Ginoo. As long as mutuol ka sa Ginoo, ang napasaylo sa Ginoo, andang siya mo stretch arm, to open arms, to welcome you, and give you a good future. Amen. Praise the name of Jesus. Next, makikita natin is judicially. Okay, so sa verse 16, sa lingon sa tula sa Ginoo. Naghukom ang Ginoo dapit sa mga ginagtabo. O gihatagan niya sila justisya. God is a God of justice. God's love makes judgment false. Divine love hates what is wrong. So kung nakailangan ka sa Ginoo makaisuunan, na ang imong connection, ang imong gugma, no, adunay kanang langit to. Yung divine is spiritually aligned kada sa Ginoo. So kung nalang divine love nimo, no, na nakay good, nag-establish mo relationship sa Ginoo, mo hits na yung ka o buhat o damtan. Ang imo na, sa mga doon ng dili ka malipay, kung dili mag-embrace ka sa imong sinit, imo ang gusto niyo mong ihalubino, pero what is right. Why nagkanta ay nag-study ko ano yung isunan, kanang nag-himo ko sa slides lang, nag-gagawin dyan sa silingan, no? Ang word ba? Lipay po sila dito kapag sila kabang sa maturan. Ang iyang kanta is, just another moment. Ano ba? Just another dyan lyrics. Kalipay ko diya ginana. No, ang gugma sa Ginoo makaisunan is, malipay siya unsay kanang maayo. So, makanda din ka na, Lord. Salamat sa Ginoo, imulubog tuntulan sa insakto. Okay. As a gift of God, ang gugma sa Ginoo gasa sa Diyos. Di ba now, ang gugma is, usana siya sa bunga sa Holy Spirit. Sa fruit of the Holy Spirit, ang pinakauna niya itong giniwalin ng pastor, love. No? Love. No unmerited. Kanang gugma sa Ginoo, wala na rin mo hagulin. Wala, dili ikaw nagliho, si Christ. Ang nag-perform ang tinuod na gugma si Jesus Christ, ang iyang gibuhat sa kung ikaw nagpasipala na, nagsamad-samad sa niya, nagbatiko sa niya, nagpaato sa niya, pero siya, iyang gihatag, kung sa iyang gibuhat na kisuunan, He give that gift for us. No? The love of God is given, not earned nor merited. So, dili mo rin siya naguan, dili mo rin lutan-lutan, ihatag ang niya freely. It's also a love with never lost. Ano siya ang klase na mga dapat dili mawala nato. No? Dili mawala nato kung ato ni siyang perminti, ato ni siyang i-keep na klase na gugma sa Ginoo o gugma nato sa isig katao. Atong tana atong makaisunan, ato silang i-treat nga importante dira sa mata sa Ginoo. So whatever mga naay mo share nato nga sa problema ato tabangan. No, sige ato na i-pray together. No, usahay mo ano sila pastora, sila sister and trabaho. Kung ito ta usahay kay syempre mga importante dito sila sa iglesia. Pero gamiton po sila sa Ginoo sa lain niya David. Ang ato dili ko ng pastora, mag-apo lang din ninyo sa Seren, mag-apo lang ninyo. Pag alam mo din na ana ba? No, kana ato mga ipakita na ato itong bang inigsuan na ipag ginasagay sa isa't isa. So dili na ato then nga na sa may mga po sa pisik na tao, no, ato silang tabangan, ato silang inampot dahil kung nila sa gugma sa Ginoo. Praise God. Kaya doon ay dapat yung plano ang Ginoo sa lahat kinabuhi sa aton kinabuhi sa kinabuhi natong tanan.
Hallelujah. Okay, God has convinced you that you are sinful. No, ang gusto sa Ginoo, i-confess at isugid sa Ginoo ang atong mga kasalanan. Then after that i-confess, makikita ako na i-led. No, mapahawa na rin ta. No, and led for His grace to walk the newness of life with His help. So, kung ato na isugid tanan atong mga kapakyasan na sa Ginoo, then ako na i-pledge sa Ginoo, ako na i-tugyan sa Ginoo ang tanan, mahimo kitang new self na dahita. Uban sa tabang sa Ginoo, and He will help. Tabangan na sa Ginoo. Okay, sa iyang pulong sa Ginoo, ang pulong pare-kaloy. Okay, ang pulong sa Ginoo dili sa next. Diba? Okay, Isaiah 55 verse 67. Seek the Lord while He may be found. So, naanay moment na kay sunan niya, naay finishing line. No, naay finishing line ang Ginoo. God is a God of just. Although God is a God of love, no, isa siya may lugmao nga Diyos. Pero naa siya giset niya standard, ng linya, no, finishing. Seek the Lord when He may be found. Sa panahon na naapal ang Diyos, specifically paupasanibalik, no, bukod kita sa Ginoo. Call ye upon Him when He is near. So, sampai na nato ang Diyos, doon siya kamitin nato, no? Let the wicked forsake his ways, and the unrighteous man his thoughts, and let him return unto the Lord. So, naman niya po yung repentance, pag mo kong gapon sa Ginoo. Nakatong mga nagbuhat kung di maayo, makalapas siya ng gayon, makanda siya, kung dapat hindi ko sa Ginoo. No, tinabot din ko mga lagad ko sa Ginoo, makahata ka rin pa yun. And let him return unto the Lord. So gusto sa Ginoo, magpapalay kita sa iyang tiinan. So ito mga igsunan rin nga, wala nakita, nabugnaw na, sila magpamalagad sa Ginoo, ibalik sa Ginoo ng first love. No, kay sama sa Ginoo diri, seek the Lord while He may be found. Call upon Him while He is near. Dumul pa. No? Ang wala pa naman ang Ginoo. Ato silang dalon sa tumapaga. And He will have mercy upon him and to our God, for He will. Amen. He will abundantly pardon. Kaya itang pasaylo sa Ginoo. Amen. Salamat sa Ginoo. Praise the name of Jesus. Hallelujah. So, salamat sa pagkamaayos sa Ginoo, no? Whatever battles we have, kung sa man ang atong struggle karon sa atong kinabuhi. Ang Ginoo sama in ani. God is always seeking us. Diyan, asa na ka? Kita po, but we keep on hiding. Nagsingin kag palayo sa Ginoo. Ang Ginoo, asa na ka? Dili ka ba? Gusto pinagdagan kag maayo nga kinabuhi. Gusto ka naman, hatagan kag katinawan sa iyong mga problema. Paminawa ang Ginoo sa mga madungog sa siya. Amen? Praise God. Muduol sa Ginoo. No? Pagita ang Ginoo. Sa dihang makakalang pa nato. No? Tuod ni ang Diyos na nunay nagsik nimo. Ato na lang iboy na magsigit ang halid. No? Tuod na sa luma sa Ginoo. Ato palakpakan pang buhay ninyo. Praise the name of Jesus. Okay. Lastly, okay. Salamat sa Ginoo. We have this song na kay so I was remember. Ano nga song? So Lord,